morning guys. Ito guys, labanan to guys. Isla. Anong labanan to guys? Labanan ng North at South. Ito guys, taga South to guys, yung nakahubad. Oy, Oh, kasan po kayo sir? yes. Taga kuha kami. Laro kami ng volleyball dito. Volleyball. Para ganito na yung mga pinaglalaroan nyo sa isla. Ito yung paglilibangan ninyo. Oh. Ganito. Saya-saya nyo, tingnan. Kasan po kayo? Kuha sir, dipulog sir, dipulog. Oh. Ito guys, ang saya-saya dito guys. Oh. Tabing dagat guys. Oh. Ito guys, naglalaro isla guys. Oh, naibig kambal. Ang lakas-lakas ng joggers guys. Yung taga Kabangkalan joggers. Saya nga yung service mo guys. La. Patay na ka. Ito na guys. Oh, dalawa sila guys. Dalawang nagkamali. Ah. Oh. Oh. Bitiras versus kuan. To. Ito na guys, simula na guys, ang labanan guys. Ako ay nasa kusadong. Oh, guys. Oh. Ganda ng lugar nito guys. Oh, tingnan mo yan. Dalampasigan na yan guys. Ito guys. Ito ang pinakamalakas guys. Agaw ko guys. Okay. Sus. Woo! Maraming na tawa sa maraming maling akala. Ito guys, slope talaga guys. Ito na. Ay, side out. Okay guys. Boom. Ilalim guys. Main na lang guys, so masiro. Ikaw. Para kay agaw bina. Nagbalik ko hinungdan ng klakin niya na. Ito guys. Oh. Kabila na po nandito guys. Okay guys. Out. Okay. Sa wakas. Nako. Oh, ito na guys. Side na ba guys?
Tingnan natin dito guys, ang pa si guys, ang puting-puti ng buhangin. Guys, at linaw-linaw ng dagat oh, tingnan nyo. Oh. At least ito na guys, buhay pa. Hindi pa namamatay. Buhay. Akin. Ito na. Awas ay dai. Siya pa magkapa. Iwa din rin pa rin. Sir. Baka video, sir. Ari ko. Ikaw, okay na na. Ang ako na bugal-bugal na ni. Sige mo ko sa rin ay. Sa una, probinsya mo may gani duwa no. Sige nagduwa ka pa sa stila. Ina ni. Oo, to no. Kani ka bata na anad sa gini. Wah! Wah, magay out. Kawat lang, sige kawat. Tak, isa pa tiilig service oh. Mo pang kag sulusugan. Oh, na. Dia mas kawat na daog. Out. Kawat-kawat sa pinagsa sa. Kato to gwa mo ito kawat oh. Katong bulas dugan may. Sulay ah. Ala hindi nga bulan yang naman. Oh, bulas dughan ba? Magyanag pera ka to. Dagway. Usa ka na ka bulas sir? Magyanag pera ka, sir. Oo, tayo. Ito live siguro, sir. Apa para pa ni sa ko ano niya? Uhon ba? Oo. I-upload. Tingnan natin guys. Ilan ang score guys? Pila ang score sir? Pila ang score? 5-7. 5-7 guys. Side. Taba ka ang bugto pagagawa ang ko ano? Line. Servisyo mo lagi, patay na. Wala na bugto. Servisyo mo lagi, patay na. Nagkawatan siya, kawatan. Pila na? 8-5? Aw. Kaya nakalayat pa gid, baliktok pa gid. Sa ito, baliktok man. Ito na guys. Okay. Nagkamera. Dagoy yung mga kaya to kalusot dito tagak. May ipakatay na. Blatay. Lipat yung kontra. Score! Side. Ligo to. Dalingaw ko kini ba vloggan bi kay. Dusas mga babae man to pulos makasa ta dito kay iksaw man to tunga mga babae pulos kay panghumanan ni mga boys. Gago, diyon. Hey. Up, dapat agunto. Dapat gunto. Murag gumboy. Pila score 12.
Sa Jace? Oh, unom lang ya. Daw na lang. Sa gusto na ka, kaunom. Yo, agaw. Wala. Pila na score? City Jace. Tulon lang kog doon. Dumanhog ning tagakuan Bulakaw. Guys, kamu dang, pwede pa mo apas. Iya to ta? Oh, 8 na. Otso na. Yo, patalagaw. Oh. Hiwi na kayo. Okay. Libe. 9 na. 9 Jace. Oh, bisyo. Sukmagod. Dua na. Ih. Kawat-kawat, lipat-lipat kun. Oh, doon kayo na ron. Bata ka, doon kayo na. Oh. Oh, tingog. Silent bull. Ano, tingog? Ako pa ni. Sir, paminaw kun. Uy, tingog. Wala niya. Oh, na. Oh. Op. Op. Yes, doon na lang ha. Okay. Jess, 11. Pilay niyo ha. Uno, last ball. Jess, 11. Uno. Okay, Jess, 11. Ay, sampol ya. Pwede na ya. Dili. Di mo makauwi ko. Odigo. Kato. Tingog ba? Oh. Hunat gaw. Panday o babab. Puga. Okay. Guys, ang score 10-11. Okay, pagdaog. Okay. Tirit pa. Sana iguales. Oh, para iguales. Oh, purtay. Kus ano si tanaw to damagan to kanang ukoy. Si Binis. Asa Riban? Kaya ko mag-blind. Okay igwa. Okay. Oh, di pa katay na to kay may pagputa placing ba? Nindot. Tangi tornado guys, maabot diha ron. Agaw. Boom. Butangi. Daw mo na sa kayo ano? Opa. Asa? Ay, go, iso kayo service oh. Igor ang inlatay, ito mo gina. Okay guys. Ito guys, panalo. Panalo to guys, walang tinig. Oh. Ito na guys, ang katapusan. Agoy, wapol ba? Sige guys, nanalo guys ang kabila.